Mateo Kapitulo 2. Miduaw ang mga mago. 1. Ug sa gianak na si Jesus dito sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari. Tan-awa, dihay mga mago ug gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nanag-ingon. 2. Hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudyo? Kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan, ug nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. 3. Sa pagkadungog niini ni Herodes nga hari, siya nakulbaan ug ang tibuok Jerusalem uban kaniya. 4. Ug sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan ug mga skreba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo. 5. Ug sila miingon kaniya, sa Bethlehem sa Judea, kay mauman kini ang nahisulat pinaagi sa propeta nga nanag-ingon. 6. Og ikaw, o Bethlehem, sa yuta sa Juda, sa pagkatinuod dili mao ang labing diutay sa mga punuan sa Juda, kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magagbuot sa akong katawhan nga Israel. 7. Ug sa tago gipatawag ni Herodes ang mga mago ug gikan kanila ilang nasayran ang panahon kanusa mipakita ang bituon. 8. O gisugo niya sila sa pag-adto sa Bethlehem nga nanag-ingon, adtua og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, ug sa makaplaga na ninyo siya, balitai ko ninyo aron ako usab moadto sa pagsimba kaniya. 9. Sa pagkadungog nila sa hari, sila nanglakaw og tan-awa ang bituon nga ilang nakita didto sa sidlakan nag-una kanila hangtod sa pag-abot niini nga mihunong sa ibabaw sa dapit nga nahimutangan sa bata. 10. Ug sa pagkakita nila sa bituon, sila nangalipay sa hilabihan gayud. 11. Ug sa paghisulod na nila sa balay, ilang nakita ang bata uban kang Maria nga iyang inahan, ug sila mihapa ug ilang gisimba ang bata. Ug sa naukba nila ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siyag mga gasa, bulawan ug insenso ug mira. 12. Og sa pahimangnuan sila pinaagi sa damgo, sa dili pagbalik kang Herodes, na mauli sila nga nanag-agig laing dalan padulong sa ilang kaugalingong yuta. Gipatay ang mga bata. 13. Ug sa nakalakaw na sila, tan-awa, usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kang Jose pinaagi sa damgo ug moingon kaniya, bumangon ka, dad-a ang bata ug ang iyang inahan, ug kumalagyo ka ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod ingon ko ikaw. Kay si Herodes mangita na sa bata aron sa pagpatay kaniya. 14. Ug siya mibangon, ug sa kagabion gidala niya ang bata ug ang inahan niini, ug miadto sa Ehipto. 15. Ug didto nagpabilin hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Kini nahitabo tuman sa giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. 16. Unya, sa pagkakita ni Herodes nga gilansisan lang di ay siya sa mga mago, siya nasuko sa hilabihan gayud, ug iyang gipaadtuan
ug gipapatay ang tanang mga bata nga lalaki sa Bethlehem ug sa tanang kasikbit niini nga may kagulangon nga 2 ka tuig ngadto sa ubos sumala sa gitas-on sa panahon nga tukma sa iyang nasayran gikan sa mga mago. 17 ug niadtong panahona natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga nanag-ingon. 18 Usa ka tingog nabati didto sa Rama, hilak ug makusog nga pagminatay. Si Raquel nagdangoy-ngoy alang sa iyang mga anak ug siya dili buot palipay kay sila wala naman. 19 Apan sa pagkamatay na ni Herodes, tan-awa, usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kang Jose didto sa Ehipto pinaagi sa damgo ug miingon kaniya. 20 Bumangon ka, dad-a ang bata ug ang iyang inahan uban kanimo ug umadto ka sa yuta sa Israel kay patay na ang mga nanagpanggita sa kinabuhi sa bata. 21 ug siya mibangon ug iyang gidala ang bata ug ang inahan niini ug miadto sa yuta sa Israel. 22 Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao naghari sa Juda puli sa iyang amahan nga si Herodes, siya nahadlok sa pagbalik didto ug sa pagpahimangnuan siya pinaagi sa damgo. Siya mipahilit ngadto sa kayutaan sa Galilea. 23 ug siya miabot ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nazareth, tuman sa gisulti sa propeta nga nanag-ingon, siya pagatawgon og Nazaretnon.